kayo. Pre. Hoy. Ano ka? Hoy. Op. Sige, wala ko duwag mong diha ng iban na magapong kang ulo na mute. Pagwat sa na bagay Butikil! Michael! Ano sumara? Di ba nakawad na? Di mo lang. Kasa ba? Bis nga. Ulo. Butikil! Kanindutan. Sige pre, atak pre. Kana, hurot na. Yara. Eh ba atak? Oh, way kauban no? Oo. Kana, dagan mo kana. Dre. Kini. Opa. Balik ka ba din mo? Balik. Op. Bagtik man ka maglansilot pre. Ay sus. Uy. Unsa merang kana? Rangkwa. Lahod kaya. Basi tutoy ba nang agad tong maligo ko no. Uy. Ay sagtano ba? Oh, sige. Ulan. Oo. Di, sumana pre. Oo. Na. Rinduta oy. Ops, Atak pre. Bayag ko no. Pagkabugo. Ay Sige. unsa ba ka nga? Sige. Bugo yung ka. Hapit naman ni pre na. Hapit naman Is dali na kay na. Is naman na. Is ka ni. Oh, kana. Oo. Oh. Manyak nako. Dagan ba ka? Oo. Oh, defeat. Defeat man dire. Gusto namin higit mo. Sa Sige mukha ba? mo sige apil ay. Tutoy ba? Totoy kasi Itong na swimming pool ba nang hagad og pangaligo ha bay? nga daot nga tong email sa imo hurong kag just now. Si tutoy lagi nang hagad to pangaligo bay. Ligo ba? Swimming pool ya ba? Hindi wa to. Sure ba? Ano siya nga? Ligo to sa swimming pool bago pa ko naman sa swimming pool daw. Gwapo daw kayo. Pilder ba ko tungod sa imo ani akong email oh. Gwapo lay kayo no daw kayo. Bugnaw niya tinaong tubig. Iha na. Iya ha, bagko. Mao. Bagko resort niya. Bagko way kaabot sa Sa to kanina, siya nga. Gwapo po na akong Kada nga bata ba no? Bago pa kay kaabot sa Manila ba nya? Nibuhom gid siya ba? Libuom gani nagpatao og swimming pool gikan sa Manila. Mao. Nanay bagong swimming pool. Mao. Ito, libre ba? Libre. Libre. Bro, libre ba? Katigom-tigom ging bataan na ba gikan sa Manila nakapatao sa swimming pool. Ang aga gani sana siya nga. Ano bro? Sige mo ron giilat-ilat na kay napilder ba niya akong ibundak ko na. Wala, ganing kuan ang hagad to siya. Mao? Siya nga free ba entrance. Ano siya nga? Aw dili ingon na kuan. Bayad mo kay sudpod nga librehon niya. Auji. Tara. Sige. Ito ta. Kaligo na kita swimming pool totoy ron. Ting. Ini. Wala nindot gid dire dai okay oh. Kakatahan, buglaw ni dire gid pre ba? Doon kali. Malamig yung simoy ng hangin dito ah. Karon makaligo na gito. Tara pre. Ingon mo to siya nga. Mahagid na ito siya. Sobrang ka-excited mo ba? Okay na katsinilis oh. Wala gani. Hindi ka. Dali tagali ka. Abi kaya. Ano to siya nga. Tinaw daw yung swimming pool kayo. Grabe ka bugnaw daw tubig. Sma. Kita ng aron. Kini maayo ni kay mahurot-hurot po niya itong kwarta kay kanang-kanang na itong kwarta. Unsa daw ng kwarta di ay. Tinaw daw yung swimming pool. Yeah. Pero bagong human lagi nahagad na siya pero pa entrance. Pila po kay entrance ya. Siguro kaning nindot ni pre mura maglasang ni Sabare. Lasang? Oh, ba? Pati yung oram na nag-height pre ho. Mura gamay rin entrance baka mo buta. Gani. Toy! Oy, toy! Ha pare. Usa daw ka. Okay ra. Pa daw. Ibo ka ba? Portahan na kay karon ba? Gabi naman kay kaka. Oh, Dili, iman barug ba mura nag Lapan ko bay na ko bay kay duwa ko mong kulgod. asa mo pa daw? Ligo. Hagad man sa kuha nga. Chat ba kanina? Ang maligo mo. Ligo gani unta. Okay. Ingon ba daw ang kuan? Ni chat ka sa iya ba? Tinaw mo daw imong yung pula. Lawom bugnaw. Kini akong Timing ko karon kay init kayo. Init kayo wala may kaliguan. bugnaw ba bugnaw? Extra tada sa imong swimming pool dati. Oy, ni boom na magkagwayo na urong Di ba nalangay ni kamay bagay. Nagduwa ko ng goal. Dina. Ba, kini akong swimming pool. Open kayo ni sa inyo. Nya, ma ligaw ka ta dira. Dagang ka. Pero Chika bibs dira. nalay intran ta na. Ha? Diba? Nalay intran. Ay pila man interest yan dai. Barkada ta nya. Sar bang yung taan na wa. Wa anta na mao ni. Why libre? 150 pre akong swimming pool. Pwede mo makaligo diyan. Ang entrance sana. Murag ta.
Dayo na. Pero- Dapat bay, barkada mo Oo. dapat unta way bayad. Oo, ala, bahalam ko. Tanawa akong swimming pool, og di ba Panda, mauulaw panda. na akong swimming pool. Ah, pare, tanawa akong swimming pool. Osa, mo na nay. Bahala na eh. Tantigo ba mo manglangoy o dili? Pre, mali akong swimming pool. Grabe ka, talawa o dili ba? Sakto yun yung pagbayad og 150 ali nga o. Pila ba na nay? 150! 150. Tinaw kayo! Na! Bugnaw kayo! Di ba? Sa mga taka ra pagkapangagat. Di ba ningong ka nga kuan? Tinaw, di ba ningong ka nga lubog? Yung tinaw man lagi na. Pila 150? 150 na pre! Akong swimming pool, entrance. Unsa man pang tigwangan dire og Pang senior o pang junior na, o dito ka. Medyo kaya na nimo taga. Gwapo kayo no kay topoy tumod ba? Tinaw kayo na! Ningon ta. Bugnaw! Ha? Wala ko ka nga. Ningon ta. Huwag nakadungugugwa ka kaangay! Ang grabe Ang kay tanawa ra mo na toy oy. Pwede ka mag-ambak-ambak dito. 150. Pwede ka manaw-naw dito. Di ba ningon ka Nga, gani? may ka 150 nga, wala libre nga. Di ta kakuha ang mga tangkong diha, mga sa pailain Ay makuha na mo kung pag-abot gulay-gulayo na dito ko kaya. diha. Sus ta mahal pugay ng 150. Ini maayo ni kay mahurot-hurot po niya tong kwarta kay kinagkara na tong kwarta. Na, okay Hindi na. na nimo Okay makaya. na. Dive-dive ni. Kaya Mangyor duwa na mo isa. tabok. Mangyor na isa gatos. Di wa gani na nga lubog kayo swimming pool. Tinaw man lagi kayo na. Tinaw kayo ni. Kaya gibot nga na ulig kuren. Isa ka sako. Okay na kay bro, maputi-puti ibog ka. Lagi. Sige. Oh, baligo na mo. Maligo na. Ay, way bayad-bayad. Ay, wala dinyo. Da nindot kayo pre no. Ano man? Buklaw na yung pre. No. Buklaw. Pre. Pre ka ba? Pang junior na niya. Ang dalawa ni ambak pre. Okay kay pre. Okay. Dali. Kabi ka bugnaw. Fresh, burag dagat dali. Burag dagat. Oh. Oh, ingana rin. Pre, ingana rin mong ligo, pre. Muna ko day. Dali kay swimming pool to pare. Hamak. Pre, Oh. bayari na, bayari. Kayo ron. Gabi ganindot kayo. Nindot kayo? Oh, Unsa ba day? Unsa ba day? Pilay sa kuan day. murag dagat. Burdagat? Murag dagat. Oh, sige, bayaran ta na. Grabe, kapait. Eh, Oh. bayari na, bayari. Kayo ron. Gabi ganindot kayo. Nindot kayo? Oh, Unsa ba day? Unsa ba day? Pilay sa kuan day. murag dagat. Burdagat? Murag dagat. Oh, sige, bayaran ta na. Grabe, kapait. Balik. Op. Bakit pa ka maglansilot pre? Ay, sus. Uy. Unsa merang kana? Rangkwan. Ito, libre ka, libre. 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 Bro, libre. Bawa mo ko na siya utot. Ah, ito rin nung. Puso. Nakatigom-tigom ging bataan na bagikan sa Manila. Apil na to. Other shout out kay Nina Luho from Abu Dhabi ug kang Chikay Channel from Qatar, Philippines.